siya kailangan. Ay, nakusa mo ay. Dali ito. Sunda ka lalo. Dali, ayaw lang. Ay, payong pa tayo. Ay, init masyado. Ha? Init masyado. Dali yan. Kaya di naman daw kailangan siya magpayong yan. Kaya halo. Dirty. Wala ko nagpa-mas. Kailangan magdala mong mas. Mas muna ate. Ay, wala mga mas mga tao na. Wala man. Di nga di nagpalit si daddy, oh. Nainip tayo. Buwan ay buwan ka na. One eternity later. Hi. Sana? Hi. Hi, hi. Welcome back. Welcome back. Sige. Turista. Abdan sila. Wala nang ngilay-ngilay. Sabi rin nagngilay-ngilay. Hi, Bray. Anong YouTube channel? Oh, Daddy's Vlog, Proud Daddy's Bisaya. Vlog, Proud Bisaya. Ah. Tanaw da. Kanang walay sagot. Hala, tama din. Sa'yo mo ha, Bray. Sige, subscribe mong duha. Subscribe ko, collab ta. Subscribe naman ako. Hi. Ang kuan. Hey, Where are you? Sige na, ang kuan oh. Pangita niyang ito. Ilan na si ano? 8. Si Ay, 9 na Riam? di ay 9. Bago lang nag 9. January nag 9 si Bray. Siya April. April 3. Bago lang si Bray of month. Sila kit mag-fight. Mo di ay. Kasi na sila. Silang kasi na. Kay kamo man ni ay. Ang first. Maganggid-anggid ang mga naong, no? Nung kamagwangan po niya, magid-anggid sa kamagwangan po. ang langaw kasi, oh. Ako lang eh. Amo na mama ko lang. Amo na ipon. Iwan, daddy, ay Wala pa ni sila kuan na. Siya lang. Ang wala. Oh. Si Ian na itong baby. Ang ansa? Si George O, di wala mo- na mo nakuanan Ito sulok, kan bigyan kay mo na siya makita. bata pa. Ano? Magulay. Ato na sila dito. Shh, asa na mo? Lupat daw. Uy, basi. Paako mo diha, agkuanan. Dadamo na yan nagbupe yan likod sa pick up. Oh, Kama na. nabanggaan niya. Nagparking. Unya na ay nagka ng paul gani. Di mo ko niya makitaan ka na ganing nailigid gud sa las. Kana gyud magtindog sa parkingan kutog lang diha. Sakit ta kay nag-ana ra man niya nailigid og bakal ra ba na. I'll call mommy. Ayos na Hi guys. Hi. Hi. Uy, siya. Ibayaran Aso ko dyan at Jimmy. We are here now in Vitantos Farm. Naman
Motong ni Eating guys. buko with avocado. Bagong recipe daday. Avocado. Mga unta oh. Dughan na digi palit ni Jun nga kuan oy gatas. Oh, tanawa. Oy, ang imong. Hi. Unsa man ning ako ang kuan tig open. Dugay na Tago naman. Dugay na oy. Dugay na eh. 2015 man siguro. Hi. Sa sigarilyo. Oo. Pulo, last na ko area is 2P na. Pulo-mulo, kalumpang, part pa na sa kuha. Barangay ka. Hi. Mga gagmay na tindahan. Kato mga wholesaler, lain na pa siya. Dili na to ako. Kato paano na to? Nakalaag mi guys. Naon mi diri og buto. Nakain sigarilyo Malboro no? Wala lang hibali, naabot mi sa layo kaayo. Kahon, muranag ka ng gold. Ani mi diri sa Kahon. Sa Kapinyahan. una, ang isa ka kaha, 100. Kabukuhan. Na. Tingsuyot sa buko. Napay iri. Ano lang magpalitok Ang bugas. bulan ana niya kay maabot og 6,000 plus. Yawa. Kanang tag kung tag-isa lang kakaha sa isa ka adlaw. Mong gani. Welcome again to my vlog. Ami diri guys. Kita man ni mo sarili dira. Pero bituhi dito. Tura ang akong mga kasangkayan. Latay-latay. Nagnuroy na ignorante diri sa kuan guys ra. Oh. Nagadto sila sa kuan. Tagnaan ninyo kung tagadiin mo. Sa Makati. Makati? Diri mi sa Makati. Oh, na flowers. Bahan din. Ay, iglesia oh, klaro kayo nung. Ah, di sila simba. Wapo kayo na simbahan. Alat ba to inyong sakinan? Oo. Nagkabri si mama. Wow, dara parehas imong bulak, Jin. Oh, wala pa lang ng ulap. Tara puti. Magkuha na po kuha to markot ko puti. Naman po puti. Butang nako nila ni nang pi. Diri ta sa kuan. Sa Makati. Hello. Oh, dara. Nagakuan-kuan lagi sa... Unay fish. Huh? Tadpoles. That is tadpoles. Gani, no? Tadpoles, oh. Tadpoles, oh. Tadpoles, oh. Hulay. Tadpoles. Ah, kanya? Baki na siya. So, wala lang mo kay kiti-kiti. Naman, ang mga mamaangaon man na sila. Ki ba? Iwan nila ginabtan na. Uy, dali na mo. Look at the view. View of Makati. Ina si Marcel, butat the view. Look at the view. Si Marcel. Wala, i-video lang na ako. Wala pa man ako. Mana pinaglibot, mamalik na, mamuli. Paspasa bang ng libot? Nakot ako sila dito sa kumulo. Dali, paspasa, oy. You know what is this? This is a lily. Lily. Oh, you know that? It's lily. Water lily. Uy, what naman? Mabulak ba ng lilis ma? Oh, Wala lang siya bulak ron. sawa. Wow. Ayun, magod siguro no. Dagan sa madal Japon. Siguro. Sa People's Pass ito, dagan man ko ay. Uy, taas na ba yung puno sa People's Pass? May taas na? Taas na. Tapos kay pagkakuan na nga itong violet mo. Violet ni day kay Jin. Wapo i-circle. Oh, circle gani siya. Ni mo kuan ang color niya kay no. Mo violet kay siya siguro kanang Tapo. tapok.
Hindi kayo di magmas. Basta magmas. Kaya ano lang. Baba lang. Okay. Diyan. Marcel, this is the province of Mr. Manny Pacquiao. Janggas. Hindi man sarangani god. Janggas. Init na kami. Ang tabok na ta. No, asan na sila? Amot, asa naman ito? Paspasa ba? Asan na sila? Naglibot lahat yung mga kalye-kalye. Mangilis na po ito. Atras lolo, oh. Mangilis na po na yung kinaon. Oh. Oh, musiga. Apo din sila. Sorry sila. What is this? So, Sorry po, headset. sorry po sila. Si Lolo, oh, nagpapahinga na. Kani siya, Jen. Monta yung flower, Jen. Nga siya bulak. Kato kaning lain, yung nako, dili pa doon sa balay. Angay lang siya sa plaza, oh. Siya. Lah. Kumaning nasa atong kilid, oh. Pinalam din sa Papa. Dili asa na sila pa. Pero, oh. Against the light, there. Dagan na noon ang takda ng mga tao na nuroy na noon diri tanan. Naman sa atong gate. Atong nasa gate na akong giputlan. Panini or gitrain na niya. Oh. Hindi mga tatang. Georgine! Jir na kay katong kuan Jir katong imong bibilin. Oh, na. Di mag-update. Lucky, open your phone. Wala, di mo sugya siguro magkabisi. Hello? Hello, Ay, guys. sige. Ala, okay, kita ka. Dili na, kita ka doon sa ano. Sa vlog ko, sige. Hello. Ito yung ilakaw. Suro. Nahan kay siya. Dito naglingkod. Gwapo ang diri kay hangin. Asa dito sa puloy ni? Ha? Fresh from the dagat. Oy, the air fresh from the dagat. Dagat man. Unsa na siya? Hotel? Suro. Ano siya ba? Pero hotel, si pangang hotel na. Si Barapura na. Sydney. Ikaw, ibang ako. Sydney. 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 Pero Sydney. Dugay na diri sa Jinsan. Walay sikat sa una Sydney. Kuan man na. Ay, reopening. Sydney, reopening. Shopping mall. Kana Sydney? Shopping mall? Siguro sabi nga. December. Lagi Robinson. Supermarket mo ganun gawin to. Reopening of December 1, 2020. 2020. Ano yung lagay dyan? Hindi nakita. Trouser ba? 2020. Sus, nagdagandagan to. No? Sus, perting dagandagan. Yan, sige. Hawak ka ng ano. Isa pa, isa pa. May pagkatuo si tita na. Sa rack ka, sa rack. Rack. Rack ka dyan, rack. Shh, Georgine, sa rack ka, George. Sa may rack. Ganahan din ituan. Dito ganda ka. Sa may rack ka, George. Natanggal nila yung parang kagal. Bulaklak. Ah. Di, bulaklak man ang makakaber dyan. Ay, puto. Bay, pag-iputo ng luto. Putos. Oo. Pag mag-bind ang bulaklak dyan, no, matay man ang bulaklak nila. Ang ano nga, makliwan. Layo diri ang kuanak no, Marbil no. Ay, unyang gabi mo siga. Ang siga. Oo, naladita ka na. Kana siya. Na lights o gikonektar mga lights. O siga dahil na siya ini gabi. Kato siguro ng Pasko, ma. Pero karon kay plaza man Dito gani sa kuan Biransa. Nagya pa Christmas lights na ganun. gani. George Rizal. Kuan din nila dito no? Sydney 2020 Sari-sari. 2021 di ay may opening, reopening sa ko pa na close na ini. Bukid.
2021 nag-opening daw sila. Oo. Make up pa po sa atay. Ha? Ano man yan? Yatay. Anong pangalan? Ano pangalan yan? Yes. Yes, Sami? Mata naman. Ito ganyan. Uy, may tunok! Ayaw dya! Kuy, matunok dahil mo dira. Kiniligid no, ano, agi. Kung sa mani. Kakuan nila, oy. Lo, ano wala, bunga yan. Mura ni Makati din, no? Katong naglingkod mo sa park sa Makati, nagisaka ko dito sa Asa na ni Kato pa? isaka ko atong 4th floor sa kuan, tong sa Napco. Oh, mga Amerikano ang nag-suroy-suroy. Ay, nagkaon dahil siya diya, oh, namahaw. Ang ako aman na, kaya nga yan, nahurot naman. Ang Vlog? ako aman na. Dito. Hello guys. Hello, guys! May naman ako magic. Abot diri si Iloy. Hindi ani mo diri para magturun. Mag-rent a van jud da. Renta ba? Na may kang kuan, Robert. Uwi ani mo diri si Iloy.